That is my position, and I continue to. I'm now giving orders to the barangay captain to look for those persons who are not vaccinated and just would request them or order them, if you may, to stay put. And if he refuses, he goes out of the house and goes around in the community or maybe wherever magpunta, he can be restrained. And if he refuses, then the barangay captain, being a personal authority, is empowered now to arrest the recalcitrant persons. That is in addition to the police power, the agents of a person in authority. Gipatuman na sa kapulisan ang no vaccine card no entry dinhi sa Davao Region sukad niadtong Biyernes, Enero 7. Una nang gibando ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga kapitan nga dili pagawson sa ilang mga panimalay ang wala pa nabakunahan. Kini human hinahinay nga misaka ang kaso sa COVID-19 nga nagdala og Omicron variant. Gani naka-alert level 3 na ang Metro Manila. Daghan na usab ang mga flights ang nasuspenso o gipangkan sila tungod sa hulga sa Omicron. Among gipangutana ang pipila ka Davaoenyo kabahin niini ug mao kini ang ilang mga tubag. Para sa ako vote, kanang vote lang kay namanggoy po yung reason nga basipog na apoy dili makaw yun sa vaccine ba, then unfair pud para sa ilaha na mo no entry no vaccine no entry, then sa uban nga na mga allergies about ana unfair para sa ila, like sa ko ang mga parente na apoy nga na allergy ano lang good na mo nang vote lang pud sa ko, wala po ko'y kampihan kay sa gobyerno manggod. Kanang mga di pa vaccine ron mao naman na kantong mga badlungon sa sige kuan. Wala mga wag sige lag yung maing kuanta dahil di ta pa vaccine kay basig mga kuanta. Mao na nang mga kuan karon nagpa-vaccine na. Ana mga badlungon. Kaya uyon yung kaya nang vaccine karon mahuman na ang kuan. Mao may nakalangan-langan yung nasa kuan nga di mabaksina ng kuan kay sige latag lockdown ani magkadaghan ng COVID kay siradaan mo yan ang guwan. Askang, uyo na. Ano man, sir? Aron, matapos na ng COVID. Oh, mahuman na, wala na tayong problema. Duha sa tulo na mo ka na pangutana ang uyon. Sa News 10 Philippines Facebook page, may pagawas kamo sa inyong mga reaksyon. Dunay pipila nga nag-ingon nga huwes de kutsilyo na ang gihimo sa gobyerno. Duna usab pipila ang mingon nga alang kini sa kaayuhan sa tanan. Kung atong silipon ang Republic Act 11525, nakapatik didto nga mohatag ang gobyerno og vaccine card sa tanang nabakunahan og dinhi nakasulat ang tanang impormasyon kabahin sa individual sa iyang bakuna. Napatik usab sa maong balaod nga ang vaccine card dili ikonsiderang usa ka mandatory requirement sa usa ka educational, employment and other similar government transaction purposes. Miangal na ang Commission on Human Rights sa maong hisgutanan kay matod sa CHR ang paglimita sa katawhan tungod kay wala sila nabakunahan usa ka paagi sa paglapas sa tawhanong katungod ug paglapas sa 1987 Philippine Constitution. Matod ni CHR spokesperson Jacqueline Ann Digia, gikinahanglan nga mopasa og balaod aron mamahimong legal ang pagkontrola sa lihok sa katawhan nga wala pa nabakunahan. Matod ni Digia, wala pay balaod nga nag-ingon nga ang dili pagpabakuna usa ka krimen. Niadtong Domingo, Enero 9, misaka sa 28,707 ang kaso sa COVID-19 ug kini ang pinakataas nga kaso sukad mihapak ang pandemya sa Pilipinas. Kung ang katuyuan sa gobyerno mao ang proteksyon sa katawhan, ang ngayan nato kining suportahan. Apan, gikinahanglan usab nga tan-awon sa estado nga ang tawhanong katungod iyang respetuhon tungod kay kini ang katungod sa matag Pilipino. Edith Kaduayan, News 10 Philippines, stay safe!